Happy birthday! Naatay manuwa boxing sila day kani gahubo dayon katong usa katong kana nakaitong. So atong paningkamutan nga malingaw mo. Sige. Na, handam na sila oh. Sige. Okay. Tanawadan. God bless. Atong subaybayan ilahang panagduwa karon kurasa. Balik doy. Kasi importante doy. Duka naman ka. Wala. Ang importante, walay labot buko-buko. Walay itlog. Ha? Oh, walay itlog. Walay tagbuko. Importante. Walay kakusay. Uy, kaksanay. Right? Na. Ay, taligay. Oh. Tae na yun. Okay. Bawal ko na, bawal. Ops. Grabe puta. Ops. Mana. Awang lung libo. Boleh kaya. Happy birthday. Oh, bukas. Umi. That's good. Relax. Relax ba? Okay. Relax. Go. Oh, Hindi ka. Pungko ba? Oh, mag-lockdown na ka daw. Wala. Umi ganit yabaw kasi umi gumbag mo ko ang ni mo. Wala boy, dito ko sa baka tay. Boy, unna umi na. Naong umi oh. Si umi di nga balikan tudok. Jok ra ko ay. Jok ra ko ako. Okay, patay ka na tangan ko. Luwa na utin ni. Oh, Ari ba, napata. Luwa ko utin mo. Kali ba? Kali. Isi kay. le. Di ka mali. Motel.